adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Karon ang ikalima nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang pagbasa, kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 1, ngadto sa 8. Si Jesus biingon ngadto sa ihang mga tinunan, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, og ang akong amahan, maong ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo og mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako, sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kun magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinunan." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.